kabalo manglaba. Ako patudlo si mama sa una barag mahay ginto karon niya. Lain po kaya kung mama akong palabon, mga tigulang na. Uy, naunsa man ka? Nagkagidlay naman ka. Ano mong Stephen? Wala naman ka na mao. Nahotdan kong sinina lagi ti. Wala, nahurot na dyan. Puro labuno na. Gisi man ni Bi. Kani nagkagindi na gani ko gani kinahotdan kong sinina ti. Ni, saan mo na po niti? Alang-alang, may mong tikag sa nina. Gamay man ako sa nina. Naingon mo dahil kung hulam ko sa imo. Yung benang, tanaman ka sa ko ha. Kung sinina o. Dito ba taga nga, nagkagiglabunon. Ano ko nang hulam? Dako dyan ni problema tawhana ba? Nagproblema gani ko kay kinsay mo labas akong sinina. Kadi mo ko kabalo mo labas. Alang-alang, ako imong palabon, di man ko kabalo mo laba. Kinsay tiglabas inyong balay di ay. Si mama, Salig pa di kag mama hantod karon. wala ka nagtanaw, kagamay pa nako. Na ako'y sabon. Hmm. Tapos ko kabalo mo labas. Ayaw hilak dara. Pangit kay kag Stephen sa munaw. Sabutan mo gani mo tin yan ka diri. Imbis nag-uul ko kay gabi mo labas ang mga sinina. Unsa kay solusyon ani? Hindi mo kabalo mo labas gikan pa sa una. Siguro day ka musuot, pero dili ka kabalo manglaba. Ako patudlo si mama sa una barag mahay ginto karon niya. Lain po kaya kung mama akong palabon, mga tigulang na. Oh, Nagkuha day kag lamandira di ay. labandira? Oh, Tama no. Magkuha kog labandira no kanang siksihon por ng labandira baka nang chicks mo. so ara, kimua mo po di ay konsumumon. Sumuhon. Kung sumuhon. Sige. Wara, wara man konsumumon. Kung sumuhon? Hindi. Ayaw naghilak. Ayaw na po bala mahay mong kuhan sa nina. Nabunon. Ganon. Banta ugma. Asa mo ta? Amo kay amigo dito. Sabayante ka ugma. Amigo ni mo? Hmm. Unsa man akong nabunon? Mama sila'y kabaw. Tapat